Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kini si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, Abril 11 sa tuig 2025 ug anaa na kita sa ikalima nga semana sa panahon sa Kwaresma. Ug nining adlaw nga Biyernes akong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon, sila nga anaa sa ilang panimalay, sila nga nag-tune in sa ato ang AM 657 ug sa FM 100.7, sila usab nga naglantaw sa FB page sa GXTD, ug sila tanan nga kung asa maabot kining signal sa ato ang radyo sa simbahan ang pulpito sa kahanginan, akong pagtimbaya ninyo karong adlaw nga Biyernes. Ako usab day nga greetings ngadto sa akong igsuon nga pari, si Reverend Father Rosendo Dodong Quaresma, nga karong adlaw nagasaulog siya sa ika-41 nga tuig sa kasumaran sa iyang ordinasyon ngadto sa pagkapari. Tungod kay siya na ordinahan man ni adtong Abril 11 sa tuig 1984. So kanang adlaw 41 years as a priest na si Reverend Father Rosendo Dodong Quaresma. Busa kang Reverend Father Rosendo Dodong Quaresma, Pads, happy sa sacerdotal ordination anniversary kanimo. Ako usab day nga pagtimbaya sa tanan nato nga mga doctors nga nagtrabaho sa ato ang mga hospitals dinhi sa Dakbayan sa Osamis, ug usab sila nga naa sa mga nagkadaiyang ospitales sa especially sa ato ang lalawigan, ang probinsya sa Misamis Occidental, especially sa mga doctors nga nagtrabaho sa Faith Hospital, sila usab nga nagtrabaho sa MUMC, sila usab nga nagtrabaho diya sa Mars MC. Mayong adlaw kaninyong tanan. Apin la usab sa mga nurses, sa mga staff usab, sa mga janitors, sa mga janitress, sa maintenance, sa mga driver sa ambulance. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako ang pagampo sa Ginoo nga hatagan mo ilabi na sa inyong pagserbisyo sa mga masakiton, nga hatagan mo og mainiton kayo nga kasing-kasing nga moalagad apan bugnaw nga hunahuna aron sa gayud ang mga masakiton nga inyong mahinagbo, nga inyong maalagaran, makisanati dili lang sa physical healing, apil na usab ang kaning gitawag natong emotional healing, nga dako man na siya og tabang aron nga ang masakiton makabot yun niya ang ginatawag natong integral nga kaaliman sa mga pagbati, sa mga balatian sa kalawasan. Ug usab ako day nga pagtimbaya sa tanan nato nga mga lectors o laiko-ministro diya sa Kota Shrine. Tungod kaniadtong adlaw nga Miyerkules, April 9, araw ng kagitingan, holiday man to siya, nagpahigayon man mi o kaning Lenten recollection. Nahitabo ng buntag, ana ay talk, ana ay input, unya pagkahapon nagpahigayon og confession. Unya ang naghimo nini ang mga lectors o mga laiko-ministro diya sa Kota Shrine. Nya 36 kabok ang nangapil, nga nindot kayo ang amuang kasinatian. Ako ang nag-uban kanila sa maong Lenten recollection. Nindot kayo ang amuang kasinatian tungod kay makita gayud sa mga sharing, sa mga input nga nabitawong sa pagpangalagad. Yes, na ana ay mga struggles, ana ay mga pagsulay, pero makita gyapon nga kanabitawong ang kamot sa Ginoo ning giya taliwala ni ining mga atong ginatawag natog mga hagit sa pagpangalagad, nga ang kamot sa Ginoo dili gid siya mobiya, especially sa mga tawo nga ilang gihalad ang ilang kaugalingon ngadto kaniya. Mga igsuon ning adlaw nga Biyernes arita sa tong ebanghelyo nga atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya ang mga Hudiyo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Sa Jesus miingon kanila, "Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon." Ang mga Hudiyo mitubag, "Dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios.
Tawo ka lamang apan nagpakadiyos ka. Si Jesus mitubag, naisulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe gitawag sa Dios nga mga Dios, ug ang kasulatan dili man gayud masayop, nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa amahan ug gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kun wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan kung nagbuhat ako nining mga butanga, tuuhi ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo motuo kanako. Aron may balo kamo nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Ug dakpo na usab unta nila sa Jesus apan miikya siya. Sa Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan. Sa dapit di namunyag si Juan ug nagpabilin siya didto. Daghang mga tawo miadto kaniya. Sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro. Apan kanan nga iyang gisulti mahitungod ni ining tawhana tinuod gayud. Ug didto daghang mga tawo mituo kaniya. Pangigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsoon ng adlaw nga Biyernes ang atong ebanghelyo atong gikutlo no. Sumala sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 10 nya bersikulo 31 hangtod sa 42. Diin atong nadungog na padayon gihapon ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kang Hesus. O dili lang nagpadayon ang ilang tinguha sa pagpatay kang Hesus, apin lapod nga nagpadayon ang ilaang pagkadili matuuhon sa unsay mensahe ni Hesus, sa unsay mga buhat ni Hesus, ug sa unsay gipadayag ni Hesus pagpanudlo niya ngadtos mga tawo. Pangisulindot kayo nga mangutana ba, nganong dili man gid sila motuo kang Hesus, or ngano man gyud nga ang mga Hudiyo wala man gid sila mituo kang Hesus? Ngano man gyud nga nagtinguha sila nga patyon nila si Hesus? Nganong nagtinguha man gyud sila nga ila ang batuon sa Hesus? Ganinindot kayo ang gingon ni Jesus dinhi sa opening statement pa lang sa itong ebanghelyo. Ingon si Jesus nga, ipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat, gisugo kanako sa amahan. Hain man niini ang hinungdan inyo kung batuon. Sa to pa, gipaklaro ni Jesus nga, wala man siya nagbuhat og daotan. Ang gibuhat ni Jesus, puros man maayo. Tungod kay matud pa ni Jesus, ang gibuhat ni Jesus, maura man ang mga butang nga maoy sugo sa amahan. Sa laktod nga makaistorya mga igsuon, walay laing gibuhat si Jesus, gawas lamang sa gisugo kaniya sa amahan. Unya ang gisugo sa amahan kaniya, puros man maayo. Makita man na nato, mabasa nato sa ebanghelyo, unsa may gibuhat ni Jesus. Nag-ayo siya sa mga masakiton, di ba? Naghingilin siya sa mga yawa. Nagsangyaw siya sa gingharian sa Dios. Unya, gawas pa ni ana, nagbuhat siya og mga milagro. Nagpakaon siya og mga daghang mga tawo. Nakikuban siya sa mga makasala nga mo'y gisalikway sa katilingban, gipaduol niya ang Dios ngadto kanila. So, daghan pa kayong mga maayong gibuhat si Jesus. Unya kining mga butang kung atong lantawon tagsa-tagsa, puros man ni maayo. Di ba? Ang nasinati gani sa mga tawo nga kada bitaw nakakita og naka-witness, nakasaksi sa maayong buhat sa Ginoo. Sa maayong gibuhat ni Jesus. Unsa may giingon sa ebanghelyo, sa mga ebanghelyo matod may tungod niini. Ang mga tawo nga nakasaksi sa maayong gibuhat ni Jesus, nagdayeg man sila sa Dios, nagpasalamat sila sa Dios nganuman tungod kay ang gibuhat ni Jesus mga igsoon ko diha ni Kristo, puros man maayo. Pero ngano man gyud nga taliwala sa mga maayong gibuhat ni Jesus, ang mga Hudiyo grabe man gyud ang ilang pagdumot kang Jesus. Makaingon tag anaay duha ka tubag. Una, tungod kay ang mga pagtulunan ni Jesus bag-o alang kanila. Sa unsang paagi nahimong bag-o. Tungod kay kani, may tungod sa perspektibo, panghuna-huna o panglantaw sa mga Hudiyo, sukwahi man sa ilang balaod. Sukwahi sa balaod ni Moises, sukwahi sa unsay giingon sa mga propeta, sukwahi sa unsay giingon sa ilang mga sinulat, sa ilang tradisyon nga ilaang nadawat gikan silang mga ginikanan. Example niini, miingon si Jesus atong ebanghelyo karong adlaw nga siya ug ang amahan usara. Subot pasabot nga mura ba gi-claim ni Jesus nga siya Dios, kay iya man gipaka-level ang iyang kagalingon sa amahan. Unya ang mga Hudiyo nga nakadungog niini, nagtuo sila nga anari usa ka Dios.
Na iskandalo sila. Why? Tungod kay bag-o ni nga pagtulunan. So sa ato pa din mga igsoon ko ni Kristo, kada bitaw mahimo unta atang bukas ko nga ay mga bag-ong pagtulunan. Well, wala nagpasabot nga ang tanan na lang bag-o atong dawaton, pero kung atong makita nga ang mga bag-ong pagtulunan, kana bitaw maayo siya. So sama sa mga Hudiyo, alang kanila na eskandalo sila, pero mao man ang kamatuoran nga si Jesus Dios gid siya. Gani ang atong ebanghelyo karon asa gikuha sumala sa ebanghelyo ni San Juan, di ba? Nya kung moadto tas unang kapitulo sa ebanghelyo ni San Juan, unsay mabasa dito? Nga sa kasugdanan, the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So sa ato pa, kinsa maning pulong? Kaya sa kasugdanan kuno naa ang pulong o nya ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Kinsa man nga pulong? Kini man si Jesus, ang pulong sa Dios nga nagpakahimong tawo. So ang gingon ni Jesus diri sa atong ebanghelyo karon sa kapitulo 10, sumala sa ebanghelyo ni San Juan, nga siya ug ang amahan usara tungod kay mao man na ang kamatuoran nga si Jesus Dios. O kana dapat dawaton sa mga Hudiyo, pero dili nila madawat tungod kay bag-o siya nga pagtulunan o gawas nga bag-o sukwahi sa unsa ila ang naandan. So sa ato pa, ang giingon ni Jesus dili ang gibuhat ni Jesus maayo. Ang giingon ni Jesus kamatuoran, pero dili dawaton sa mga Hudiyo kay selective ang ila ang pagdawat sa kamatuoran. Karong panahon na usab mga igsoon kada ni Kristo, daghan pod kaayo ang murag mga modern nga mga Hudiyo. Nganuman, well, in a metaphorical sense, no, sa modern nga Hudiyo, metaphorical sense yan nako nga paggamit nganuman kay daghan po nato karon nga mga Katoliko nga kada bitaw bisag mao siya ang kamatuoran, pero dili ta mo dawat, nagpili lang ta kung unsay atong tuohan. For example, naamagitay pagtulunan, no, nga kada bitaw sa tawag duan ni kada bitaw dili na gid siya ma-negotiate na negotiable siya mga pagtulunan sa simbahan tungod kay kini mga pagtulunan, well, based pud siya sa unsay gipadayag ni Kristo nga kamatuoran. For example, we have death penalty. Nga ang simbahan against gisa niana tungod kay it contradicts the teaching of Jesus about the sanctity of life. Pero daghan kanato nga mga Katoliko nga although ang teaching against death penalty is a teaching founded on the truth revealed by God, so tinuod siya, pero daghan kanatong mga Katoliko nga dili mo dawat niini. Daghan kanato nga mosuporta og death penalty. Daghan nato ang gani mo propagate pa sa kanatong pag-support og death penalty. Ngano? Tungod kay dili ta kadawat sa maong pagtulunan na dili gayud angay ang death penalty tungod kay life is sacred. Gawas pa ni ana natay abortion, di ba? Because again, life is sacred. Life of the unborn is also at the same time sacred. Pero daghan kanato mga Katoliko nga nag-support niini. Daghan kanato nga gani kung anaay bitaw buros ato ang kaila, amiga o partes pamilya nga murag matawag og unexpected pregnancy tungod kay maulagi mao na siya, bata pa, naguyap-uyap, niya naburos, niya sayang kayo ang kinabuhi sa maong katong inahan tungod kay taas kay pangandoy, pero murag dili makabot ang maong pangandoy kay naa na may naburos naman. So kani daghan kanato moingon nga kanang mangita pa maagi aron ma-abort siya. Kita pa ang mokumbinser sa maong inahan nga ipaabot ang bata. Tungod kay halang nato as well okay ra man na siya, which is not. So you see, dili ta mo dawat ni ining mga pagtulunan, even though kani nga mga pagtulunan founded siya sa truth revealed by Jesus Christ, precise or simply because dili siya appealing sa or it contradicts our principles. So kana sa nga kinaiya modern Jews na siya. So kana angay dagwan natong lantawon mga igsoon. Ang tawag ana bitaw nga kinaiya kanang gitawag nato og cafeteria Christianity. Mura ba Christianity nga nasa restaurant, but pasabot nga mopili ka sa imong ganahan. Ang dili nimo ganahan, dili nimo pilion. Katurang matawag na to kana bitaw mga
katong ganahan ra nimo, katong gusto ra nimo, katuang mapahimuslan nimo mora imong dawaton. Pero katong uban bisag tinuod sila dili ka ganahan, dili mo sila dawaton, dili nimo tuuhan. So cafeteria Christianity, which is dili gid siya tinuod nga Christianity. Kana unang punto mga igsoon ko ni Kristo. Nga gusto na kong atuag yung katong ipatik ginato sa tuang alimpatakan sa tuang kasing-kasing nga although these things, death penalty, abortion, vote buying, kay election naman gyud ron, although these things contradict the teachings of Jesus, kinaut-unta nga ato siyang dawaton bisan pa og dili siya appealing sa ato ang rason sa tuang prinsipyos kinabuhi. Kay mao man ang kamatuoran. Unya ang life will only become free or life will only experience authentic freedom when it walks on the pathway of truth. Ang kinabuhi, mahimo lang sang tinuod nga gawas nun kung ang iyang lakwan ang dalan sa kamatuoran. Nya kinsa man ang dalan ang kinabuhi ug ang kamatuoran. John 14:6 si Jesus. So kana may igsuon ha, bisan pagsukwahi ang mga pagtulon-an sa simbahan sa tuong rason sa tuong prinsipyo, dili gid na angay nato nga suklan tungod kay kana kamatuoran nga binase sa pagtulon-an ni Kristo. Ikaduhang punto mga igsoon nga angay natong pamalandungan niini nga nganong kaha nga ang mga Hudiyo dili gid sila modawat sa mga pagtulon ni Jesus tungod kay tig-a na manggod ang ilang kasing-kasing, close na kayo ang ilang kasing-kasing nga mo receive sa pagtulon-an Jesus. So muna ang peligro mga igsoon kung tig-a na kayo ang atong kasing-kasing. Dili gid ta dili na to makita ang kanabitaong kaanindot kanabitaong ang kahalangdon, ang importansya sa pagtulon-an ni Jesus kung tig-a na ang atong kasing-kasing. Nya mangutan nata, what makes our heart kanabitaong dahi, no? What hardens our heart? Sin ang sala. Kay kung ang sala na gani maoy ning dominate sa atong kinabuhi, ang ato ang kasing-kasing mura siya og kanabitaong lapalapa sa tiil nga kung maglakaw ta nga magtiniil lang bitaw sa mga batuon nga dalan, unsay consequence mubaga ang mga kubal ug gani kung mubaga ng mga kubal bisag ang tiil makatunog siya og kanabitang hait-hait nga bato, dili siya maka-feel og sakit nga naman baga naman kayo ang kubal. So kung atong kasing-kasing nabaga pod siya gumikan sa sala, dili na pod murag maglisod nagpenetrate ang grasya ug panalangin sa Ginoo sa atong kinabuhi. That makes the Jews nga dili sila modawat sa pagtulon-an ni Jesus kay close ang ilang kasing-kasing, tig-a ang ilang kasing-kasing. The same manner, kung kita usab tig-a ang atong kasing-kasing gumikan sa sala, dili pud ta makadawat sa mga pagtulon-an ni Jesus. Pagtulon-an susama sa paghigugma sa isig ka tawo, pagtulon-an susama sa pagkamanggihatagon, pagkamapaubsanon, pagkamanggihunahon sa panginahanglan sa uban, pagka matinumanon sa pulong sa Ginoo, sa kabubuton sa Dios. Labi na gyud ang paglakaw sa dalan sa pagkabalaan. Dili na kukutob mga igsuon sa akong pagmamalandong ni adlaw nga Biyernes. Duha ka punto akong gipaambit. Una, ang mga Hudiyo wala sila ning dawat sa pagtulon-an ni Jesus tungod kay kini sukuhay man sila ang naanda, silang prinsipyo, silang rason. Kung ato ni siyang i-apply karon sa atong modern times, na ato ginatawag cafeteria Christianity, buot pasabot nga mopili lang ta sa atong gusto nga tuuhan ug katong dili appealing sa tuang rason, sa tuang prinsipyo ug sa kuwahi sa atong naandan nga pamaagi, dili nato dawaton, which is dili siya mao. Second one, ang mga Hudiyo wala sila ming dawat sa pagtulon-an ni Jesus tungod kay tig-a naman ang ilang kasing-kasing. In the same manner, kita usab kung atong kasing-kasing mahimong tig-a gumikan sa sala, then maglisod na pud ta og accept, maglisod na pud ta og apply sa mga pagtulon-an ni Jesus atong kinabuhi. Kay tig-a naman ang atong kasing-kasing na puno naman siya sa sala ug dili na maka-penetrate ang pagtulon-an ni Jesus. Nga igsuon,
dili nato kalimtan nga ang pulong sa Dios angay ginatong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya mohatag og maayong bunga. Igsuon ug man usab nga kita mamalandong sa mga pulong sa Ginoo diya sa ebanghelyo sa matag adlaw. Uban sa pangiliya sa mahal nga inahan, kagisangpit natong mga misamisnon nga birhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mag-amping ug kay Dios li siempre bendiga.